good morning. Diyan ako karon sa Usmad nga area. Mao ni ang mga kabukiran nga bahin diri sa Argao. Unya makita gid ninyo nga medyo ang bukid wala na mga kahoy. Dili na gyud wa na gyud mga dagko ba nga makapugong sa baha unta nga makakuan sa tuwa kay wa na gyud angay na gyud ang taning tamnan kining atong mga kabukiran ug dili gyud nato pasipat-an kini unya pero anindot gyapon kay na mga green ang mga area diri nga kuan unya kining lugar ha wala pa ko makasulay adto diha kay wala man ni mga karsada kay mga punto diri mo ni siya manindot pud nga mga talan-aw. Good morning sa inyong tanan. Salamat sa inyong pagtanaw. Hantod sa sunod ng palagkita. Daghang salamat ug maayong